Bismillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mangurip nu Allah, pinalamatan tanus Allah subhanahu wa ta'ala, sabab sa inipatano niyan si iku mangurip niyan, ini sampai niyan saging kaiya ulan-ulan ababarakatan, aron tanurun iman tu matatagu. Mangurip nu Allah, naging kaiya ulan-ulan, nag-iis ulan-ulan, may inam usiran ito mabubesi kumapya. Giis ulan-ulan, pinili Allah si iku mga ulan-ulan. Giis ulan-ulan, at tanto madakal nagu mala mapapadalmon akalbihan. Mga permyo ay bagayo Allah si iku mga tao panggalbag nagupagamalon saging kai kasasagadian. Pumangnin tanu si iku Allah at taufikan tanu niyan sa mga pipiya amal. Tarima niyan sa mga simba tanu saging kai kapapadalam tanu saging kai ulan-ulan Ramadan. Ging kai ulan-ulan mga urip nu Allah, na tanto madakal sa mga kalbihan inaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, inaloy ron agama tanu agama Islam. Pad sa mga kalbihan, nagyang kuto sangaw, nagyang kuto adi pusa, na atyabu indallahi min rihil miska. Mamut nagumapyas iku Allah adisu ayam anan yan na bau agyang kuto akasturi, mamut apirpiyo. Subhanallah. Si isa lunga na mauri, nakitendus sa mga tao ang mga barapuasaan. Kibidas sa mga tao ang mga barapuasaan kung mga tao ang malilimod sa giyang kuto amasa. Isa kitendukiran na mga aamot sa mga sangaw iran. Giyang kuto andu apupekapun sa iku mga ngariran na tanto mamut nagukasturi. Mamut adiswayam anan yan na perfume, mamut adiswayam anan yan na misk. Padapan mangurip nu Allah, mialoy wagamatan agama Islam akalbihan ang mapapadalam saging kay ulan-ulan Ramadan. Alimur katanoy wallah ging kaya kini sampai tanurun na sumanga barapuasaan na ipumangisiran o mga malaika sarilan siran wallah. Tastaghfirul malaikatu lis-saimina hatta yuftiru. Pumangnis sarilan wallah, pumangnis sa mga malaika. So kadan din mga malaika tu wallah ada apit tamanan yan. Na pumangnis siran si iku wallah sarilan wallah agyang kutu adi pusa. Yung kuto mga barapuasaan, taman sa disiran makabuka, taman sa disiran makatengkas, na ayam anan yan na mapipirma mintin na giyang kuto kapumangan yung mga malaika sarila Allah giyang kuto barapuasa. Allahu Akbar. Nakataon tanong sa mga malaika, natatarimaan sa mga pangniran sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pada penami aloy, yuzayyinullahu fi kulli yawmin jannatahu, na so Allah subhanahu wa ta'ala na pagpakataid niya nagyang kutuwa surga yan si iku mandan gawi yapsigad si iku yamanan yan na ulan-ulan Ramadan. Dipindiraan wallah, pagpakataid niya nagyang kutuwa yamanan yan, pagpakapia niya nagyang kutuwa surga yan, agitos pagkibulusan yan sa gyang kutuwa barapuasa. Saya diturun wallah si iku surga yan. Yushiku ibadiyas salihuna ay yalqaw anhumul ma'unata wal adha thumma yasiru ilaik.
mararanid na tigu Allah subhanahu wa ta'ala. Di dinamati sumangurip na kan ang mga salihun, gitu sa mga barapuasa. Mga bilangat tao. Nakkedasiran, ipembelagiran sumargan. Ringasa, ang magagedamiran, sasagedamiran sa iku dunia. Orian yan na tigu Allah na sa isiran rekap kadarpa, sa isiran rekap kabulus. Hey surga. Allahu Akbar. Ginan. Si iku man gawi hapsigud ku ulan-ulan Ramadan. Nap umanan wala teketakapan wala sa kapya nagu kata id surga iyan. Agyutus so ayam anan yan. Na ititilag diyan ku mga tao ang mga barapuasa na mga salihun. Diterun wallah sa giyang kutwa surga iyan. Adin mati malanggay. Din mati sumasana ke ayam anan yan na ke pekasulad kan sumangurip nakan ang mga salihun kedasiran si iku dunia. Aging kaya dunia na ya betadiranon na ayam anan yan na keringasas siranon. Urian yan na makadeges sa mga mukmin, mga barapuasa, mga salihun, amay kamakaumas silang si isalungan na mauri, nakabulusan nila naging kutwa surga, at tanto piyakat tiidu Allah subhanahu wa ta'ala. Kaan sila nun makadeg. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, pada kaming ka kung mga uripan ka, apa kasulun ka saging ka na surga. Padapan ami aloy, ama pa padalama kalebihan saging kai aulanulan Ramadan. Naging kaiulan-ulan Ramadan na pumatong nun wallah sa mga syayatin. Tusafadu fihi syayatin. Pumatungan sa mga syaitan saging kaiulan-ulan Ramadan. Dito mambu isabab apkilitan wa sa mga tao na mabubayasiran sa iku diking gulalan ko mga simba. Na emanan yan na malubay siran ko diking gulalan sa iku mga kambara dusa. Ay sabab yan na sa mga syaitan na kipapatungan na sa mga tao na kauuyatan sa iku diking gulalan ko emanan yan na simba panunuatan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Padapan akalabihan ang mapapadalam sa ging kaiulan-ulan Ramadan. Napalkaan wallah ay ni kapakasul daging kutwa Ramadan na tuftahu fihi abwabul jannah. Pangalalakaanon sa mga paitaw o surga. Kaupinan sa mga paitaw o surga ay gira ulan-ulan Ramadan. Nagupangalalakaban sa mga paitaw o naraka jahannam. Sebab saging kutwa kadakal ang mga Muslim apagaplay si iku Allah sa kapakasulyan si iku surga na pilkaan wallah aging kutwa mga paitaw o surga kagi madakal apagamal sa mga pipya na pamalakaban wallah aging kutwa mga paitaw kunaraka jahannam sabab sa may tumambu mga tao apanggalbak si iku yamanay na mga kambaradusa. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, apda kaming ka kung mga tao, pagkasulun ka sa iku surga ka. Padapan, ama papadalam akalabihan sa giyang kaiulan-ulan Ramadan, na matataguun at tigo na biyagyan ko to ay isa kagagawi. Fihi laylatul qadr. Mapapadal mo na giyang ko to laylatul qadr. Gawi ay nukur. Yang kutu laylatul qadr na khairun min alfi syahr. Sumapagamalon na pirmiro na gutumo. Magkalalabiya di sumapagamal ko sang gibulan-ulan. San sa tawa mapapason. So laylatul qadr. Nagyutu titu kaya papasan sa mapya. Yutu titu kaya papasan sa mapya. Daw Korean. Agyang kutu atawa sumiya gadun sa laylatul qadr na doon makapagamal. Doon makapanamar sa emanan ni na mga pipiagalbuk. Ami paguntungian sa ging kaedunian ay malanas iku kapakauman yan si salungan amori. Isa kagagawi at tumo adi susang gibulanulan. Allahu Akbar. Naging kananasang gibulanulan na sobra 80 ragun ay emanan niya na umur o tao
na upama keamanan niyan na maka sembayang ka sagadeng ka agagaw Lailatul Qadr saging ko to agagawi amya ka sembayang kaun sa sati manas sunat udi na miya ka batti kaun sa Quran udi na miya ka panasbih kaun udi na miya ka sadka kaun na tumutu adigiyang ko to mapagamal ka mipanambayang ka mipsasadkang ka kibati ka sa Quran mipanasbih ka si kusul usubra 80 ragun. Allahu Akbar walillahil hamd. Nagiya isa niya kalebihan ini bagayu wallah saging kaya umat Muhammad adan yan bagan si ikum yang una pagtawagin kay pamana isaw naging kay Lailatul Qadr. Gin kay Lailatul Qadr. Kaya katawan tano asum yang una pagtaw na mga lalayat sumanga umuriran miya ka pamagidid sila sa mga tatay sa edad mga lalanduomor na malas sumiya pa sa dinan. Ugaid na sa umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasabab ko kapakalabinian na yamanan niya na initurun wallahi ang Lailatul Qadr kaansira na mambu yamanan niyan na mauna si ko yamanan niyan na mga galbak ang mga pipya apya pa na mabubas sa mga umuliran kaadnap kisampay kiran sa 70 60 agyuti kalilid na yamanan niyan na uy nasaging kutwa 60 70 edad na mapapadal mo naging kutwa man sumiyagad naging kutwa ang mga ukur ang mga masa akep pagay sumapagamalon na tumo adisuay man napipirang kiburagun lagid pa maging kay Lailatul Qadr asati man nakagawi aging kutwa mapagamal ka na tumo adisu mapagamal ka si kuya manan niya na sobra 80 ragun. Allahu Akbar walillahil hamd. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Sami'ad Da'wat. Pangninamir ka, Ya Allah. Ang makapagamal kami sa giyang kaya sigid Lailatul Qadr. Hadi kami rong kapapasan sa mapya. Allahumma amin. Padupan mangurip no Allah, mapapadalam akalbihan sa giyang kaya ulan-ulan Ramadan. Na perilaan wallah sa mga barapuasa yughfaru lis-saimina fi akhir laylah min Ramadan. Kerilaan sa mga barapuasaan si ku uriano muripuri o kagawi ay man sa to last agagawi ko ulan-ulan Ramadan na itunaid no wallah so ay man niyan nakaprilain niyan si ku ay man niyan mga barapuasa liyupan saging ko to akasigid Lailatul Qadr na imbagay wallah adiyandi ayad ikakapupus last akagawi ay manan yan na sigid agito so last Lailatul last agawi ko Ramadan mapita ibarat na kutbah na iprila wallah subhanahu wa ta'ala so mga dusa o siranutto mga barapuasaan pipusa nila naging kaya manan na ulan-ulan Ramadan na bukas siran kutbah siran na ayamanan niyan nada ang mga dusiran sabab sa giyang kutwa ayamanan niyan na kerila ikiran wallah subhanahu wa ta'ala. Siyapan tanwagin kay mga puasa tanong kailangan na kaimpidan tanong kapanang gilaan tanong so ayamanan niyan na pumakabinasaon pumakabinasa ami aloy o mga ulamat tanong. Hino ka maaloy tanubos mga bandingan sa giyang kay ulan-ulan Ramadan pamanap so pumakabinasa sa iko mga puasa o di puasa lagi o pagkabatal sa may binasa sa puasa anta ka pagkabatal sa iko balas o di mapuasa. Last mangurip no Allah akiloy tano pada kalbihan aging kaiya ulan-ulan Ramadan yang ko to at tigyan man iya lillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli laylatin min Ramadan. So Allah subhanahu wa ta'ala na ang mga tao pumakamara di niyan sa ging kai ulan-ulan Ramadan. Pumakamara di niyan si kunara ka jahannam. Maana aging ko mga tao na mga tao kunara ka jahannam. Na pakamara di siran wallah kunara ka jahannam apakasul niyan siran sa iko surga. Yutos mga tao ay manan yan na miya muasa sa ging kaiya kasul ulan-ulan Ramadan mitutawbat siran. Na giyan ko to apakamaradi ka wallah si ikunara ka jahannam na uman dinuto sumagad so kagagawi
Giang ka ipama akagagawi iya seged sa giang ka iya ulan-ulan Ramadan. Na umani ikagagawi iya sumagadun na ad na mga tao pumakamara di kaan wallah ang mga tao kunada ka pumakamara di kaan wallah pakasul niya si iku surga. Manan yan na pakasul wallah si iku surga. Nah ginan. Giang ka iya ulan-ulan Ramadan syahrul maghfirah, syahrul rahmah, syahrun itkum minan nar. Ulan-ulan na iya gagaw, ulan-ulan na iya limo, ulan-ulan na iya rila, ulan-ulan na iya pumaka maradika puun kunara ka jahannam. Penglintano si iku Allah mapattano si iku mga tao ayamanan yan na pagkamaradika anu Allah apakasul niyan si iku ayamanan yan na surga yan. Allahumma amin, Allahumma amin. Sumpatan tanubus mga pedabandingan tanu si iku mapaparoras tanu. Pagkandungur kanu salam tanima nu wallah sumanga puasat tanu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.